Kadag-om sa kalangitan, sama sa kadag-om sa kong naong. Oh, naong naman. Saryo. Sama sa kong gibati. Ay sus, Saryo. Wadto ko ilaha ka imsay ha kay magpatudlo ko sa unsaon paghimo og leche plan. Oh, abi na ko magsumba mo. Ay dili na kinahanglan magsumba. Paminaw ha. Ari ra jud ko diri ha basta. Ah, mo pasilong sa kugmuwan oy. Ato mas balay naunsa. Oh, lagi lagi. Kibabi ka atong niagi. Nagpahuong na pug kanidambing sa pod. Basin karon, iniglak ra nako. Paghinuanan mo mo sa inyo ha. Dili oy, wala oy. Samtang gireklamo nam ganito na ako si Dambing sa barangay kay MC panghuoy. Bantay Ikaw. bitaw ha. Bantay, leche plan na gyud bisig magsumba mo. Ay na magsumba intan. Oy na sakto na nang ag- sakto na nang lawas sa. Oy no unsa nagsumba. Ayaw, pagbuot. Bisin no ni nagsige nagsumba ingani na na kay mo bukton. Ha, imposible oh. Ayaw iligo-ligo istorya diha na ka ha. Bantay uli na ko. Mahibaw-an gay nako. Ah, bantay sa bitaw og singot kay kay naguli ha, nagsumba na Oh, sad lagi ka. ka puya ni oy. Papalit na ka sa hangin, hoy. Pag Pagbilong naglami, diha. daglami naguli ha, dali ko og leche plan. Ay nang puro leche naguli nimo. Sa mo ni siya. Ay, hindi kayo. Padung na siya gawas. Ay, ako na sa maka. Tilaw ni mo rin pari. Nag-anag lang mo pari. Kanos pa pa may mukuha ng balik eh. Kaya na to ta kini bag ka ng mukuha na. Mabasa kita kay uwa naman. Kung saan pagkita mabasa kay uwa na. Uy! Uy! Ayaw, ayaw lagi na ako. So, nga, mo gani ayaw budol ako diri kay Ayaw pagsiga ng mata mo. Buhi man, unsa man ka? Ayaw lagi ba kay Okay ra lagi na anak. Dili na lagi ko kay kay baw ka sa akong asawa nag luya lang ko. Imbiya na ko na imbisyo ha. Unsa man ka uy? Imbiya Pauli na sa inyo nang gang nang gangis na pauli dito sa inyo ha mo. Ang kutlo. Ay, nabili. Unsa man ako pagtudlo si Imsay ani sa leche flan nga wa man ko'y cookbook diring dala. Sabo na kayong gang. Eh, imo gani nang igsuon pilo man na dito. Unsa man ka? Wala mo asawa, timing kaayo. Ah, di koy kay yung balita. Karon di, di ka niya atong miaging. Ah, mao gani naka-realize naman ko nga di ka pwede kay insulti-sulti sa atong diri sa barangay kay na na ako musigbid. Ayaw di ba? Pag agay, Matuo man ka nang ning tuo na ko eh, pagkita ako sa imong naong. Agay. So dili jud ka. Agay dili lagi ko. Dili jud ka. Dili na lagi ko. Arr! Ang tao, ang tao ni kay ay ipapilit imo ang bahon ako ba. Ugo lagi ba? Eh, di man ka kasabot. Mamugos man ka. Og maingon gani kog dili. No, as in capital N O. No. Pangita og lain. English di ay. Oh, ato dito. Ato dos buwan Na na. kay kwaon dari. Kay ba ko na kay naibgan taga Buanoy. Saryo. Nana sika, nana sika. Sa po nagiti ka, sa po nagiti ka. Wa pa gyud paglakaw na ko nagpahuong na pud kadayon ni dambing. Wala siya man ningon ko pero kay ba kalab. Kay ba kalab. Wa jud ko nagpatintal niya. Siya, siya nag-chat na ako nga parion ko diri. Oh, taawa. Ikaw pa gini ning chat jud ay abi man ako pagbinot anak ko wa man nagyapon. Nagbinutan ako eh. Kay ba kalab. Naa ni siya taga Buanoy. Siya day. Iya ko gitatan basig dili jud ko mari iya jud ko parion. Oh, ikaw man lagi di ay. Wala lagi entaon. Kamong mga babae ba noon sana man na entaon mo oy. Abi pa na akong nagtinarong na kanay way may na jud ang putlo. Kana day. Putlon ko na. Putla jud na day. Oh, ayaw kay otro ba kay kay ba ko ikaw natong nangatol man gani lang imo nga ayaw apila-pila kung paana ato sa kabuanay. Oh, taga Puli Buanoy. naman ako gatol day. Ah, puni. Ah, puni. Kato sa Buanoy. Sa Buanoy lab oh. Kato sa Buanoy niya katong gihaton niya duha ka sako. Oh. Pa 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 ko dito sa buanay ka. Di ko ay. Aron ka mong tulo nito. Di ko ay bahala rin Siya siya. jud day kay siya iya jud ko gitatan day parion jud ko niya kay mo ana jud siya day. Ngun siya siya jud balintan ako. Ikaw bayhana ka ha. Ikaw sad kay sige ka Eh, balintan ay, ako. natutulog kung bana ha. Ikaw bayhana ka. Nalaka taga buanay mo. Padre mo sa kung bana. Kung nangatol mo kayo ng imo ha. Anani, inudod ka hoy oh. Ayaw sa kung bana. Inudnod. Ang gana, inudod. Inudnod. Inudnod na maayo lab. Kumana ay.